Mukapin sa usa ka milyon ka pesos nga salapi ang nakuha gikan sa kagamitan sa mga nakalas sa natagak ka truck sa barangay Balwang, Mabinay, Negros Oriental. Apan ang sling bag sa usa sa mga survivors nga adunay sulod nga 50,000 pesos. Wa pa mauli. Si Luan Merondina sa report. Niyadtong Miyerkules sa gabi, nag-abot sa Mabinay Municipal Police Station ang tanang mga kabanay sa mga biktima sa nahitabong disgrasya. Gawas nga miabag sila aron makuha sa kapulisan ang identity sa tanang namatay ug nangaangol sa aksidente. Giuli usab ngadto kanila ang tanang mga kagamitan sa mga biktima nga nakuha sa rescue team nga miresponde sa dapit. Matud ni Police Major Nelson Lamoco, hepe sa Mabinay Police Station, nga ang mga barangay officials ang nakahipos sa tanang mga gamit sa mga biktima o giablihan lang ang sako nga gisudlan niini dihang nasiguro na nga may presensya sa mga kabanay sa matag biktima. Kanang kwarta nga gisulod nila sako, mga clutch bag dito nila ituan. Ang gagwardya na naman makapuli ang barangay official, ang pulis na si Kansara na, datan aura na, transparent, gigitang na sa lamisa. Dugang nila Moko, ang usa sa mga anak sa tag-iya sa truck, ang miihap sa kwarta nga gisaksihan sa tanan. Sa kinatibukan, miabot sa 1,135,200 pesos ang nahipos nga salapi gikan sa mga kagamitan sa mga biktima ug nauli kini ngadto sa ilang mga kabanay. Bahid-bahid man na sila ng kwarta sa kwan, pagkuha sa moa. Pagumang sa ihap dia sa police station. Okay. Actually, ang leader na katag ang Pilipina na sa mga kwan. Apan wa mauli ang sling bag sa usa sa mga survivor sa disgrasya nga si Giovanni Flores nga matod sa iyang asawa nga si Jovelyn may sulod nga 50,000 pesos aron unta ikumpra og buhing baboy. Matod ni Jovelyn, didto ang iyang igagaw sa police station dihang gi-turn over ang gamit sa mga biktima apan wa malakip ang sling bag sa iyang bana. Si Giovanni ang usa sa duha ka mga survivors nga wa malakip sa pagkatagak sa pangpang dihang nahug ang truck nga ilang gisakyan kay nalagpot siya sa babaw nga bahin haduol sa karsada. Ang nakapunit ko utog una atong sa mga nalabay sa ubos, ma'am, ang katong magkonsihal, mamay unang nakapunit atong mga naasubos. Niya akong husband, pero mas babaw tapit na ito na italitunan. So, lain ang naka-rescue niya ato, it's either outsider ang naka-rescue niya ato. Yeah. Imbis mo tabang, wala ko kabaluog. Sa pagkatabangan kayo, wala man ang iyang gamit. Midangop na si Jovelyn sa barangay, sa mga pulis ug bisan sa tag-iya sa Panimay haduol sa dapit na hitabuan, apan wa usab sila makahibaw. Gikatakda ng operahan sa mosunod nga mga adlaw si Giovanni aron mabutangan og metal arm brace ang tuong bukto niya nga nabali. Misaad ang lokal nga kagamhanan sa Mabinay nga moy moabaga sa gastuhan niini. Gawa sa pagpamaligya og mga buhing baboy ug baka, habal-habal driver usab si Giovanni. Busa naglibog na ang iyang asawa kun unsaon pagbuhi ang ilang upat ka mga anak nga karon anaaman sa hospital ang iyang bana ug nahanaw ang ilang salapi. Malibog akong ulo mga tao na mo pag-survive sa daily naman barangay. After ani, problema man di ako na after ani. Maong gyud. Kay sira man ang among isang isa. Pero kami nabuhi para namo. Sa mga buot mo tabang sa Banay Flores o baka nakahipos sa sling bag ni Giovanni, mamahimo silang makontak sa cell number 0963-007-6685 pinaagi kang Jovelyn Flores. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.